Hello pa parts! Maayong adlaw sa atong tanan. Ug ato ang topic karon mao ang pasaylua ang imong kaugalingon. Kumusta na pa parts? Hinaot nga nakatabang ninyo ang mao nga mga video nga ato ang ginahimo diri sa Sir Parts and Sir Parts Talks. And mao ni magsugod na ta. Maayong adlaw sa tanan. Usahay dali ra kaayo tamo pasaylo sa ubang tawo. Pero lisod kaayo nato pasayloon ang atong kaugalingon. Kung ang imong amigo masayop, unsa man imong isulti, okay ra bay, tao ra ta. Pero kung kita ang masayop, grabe jud ko, wag jud ko'y pulos. Murag istrikto kaayo ta sa atong kaugalingon. Murag teacher nga permi na ay red pen. Kanang sayop markahan dayon wrong, wrong, wrong. Pero huna-hunaan ninyo kung ang bata magkat-on paglakaw, pila ka bisis siya matumba. Daghan. Pero wala may ginikanan nga moingon, sus, kapoy na kaayo ka. Undangin na lang ng paglakaw. Di ba? Ginatabangan pagani nato sila mobangon. Ingana pod ang kinabuhi. Matumbag yud ta usahay sa trabaho, sa negosyo, sa relasyon o sa mga desisyon nga atong gihimo. Apan, naatay maayong pahinumduman gikan sa Biblia. Sa Isaiah kapitulo 1 bersikulo 18 nagaingon, bisan pa ang inyong mga sala pula sama sa dugo, mahimo silang maputi sama sa niebe. Pasabot ani, bisan unsa pa kadako ang atong sayop, ang Ginoo andam gihapon mo pasaylo. Ug sa Juan 1 kapitulo 1 bersikulo 9 nagaingon, kung atong isugid ang atong mga sala, siya matinud-anon ug matarong nga mopasaylo kanato ug maghinlo sa tanang kadautan. Kung ang Ginoo mo pasaylo nato, kinsa man ta nga dili mo pasaylo sa atong kaugalingon? Usahay kita mismo ang dili motugot nga mubangon ta, kay sigilag tagbalik-balik sa atong sayop sa huna-huna. Pero hinumdumi, ang imong sayop dili mao ang katapusan sa imong istorya. Sa Philippians chapter 3 verse 13 nagaingon, kalimtan ko ang mga butang nga nahitabo sa likod ug maningkamot ko padulong sa mga butang nga anaa sa atubangan. Balikon nako sa Philippians chapter 3 verse 13 nagaingon, kalimtan ko ang mga butang nga nahitabo sa likod ug maningkamot ko padulong sa mga butang nga anaa sa atubangan. Murag nagdrive ka sa sakyanan. Kung sige ka tan-aw sa rear view mirror, delikado kayo. Kay ang importante nga dalan naa sa atubangan, dili sa likod. Og kabalo mo, usahay apil pod ang negosyo o opportunity ani. Daghan kaayo ang gusto mo try og business o multi-level marketing o MLM, pero mahadlok sila. Ngano? Kay nakatry sila sa una, napildi sila o nasayop sila. Mingon dayon nga scam. Ang uban mingon, dili na kumusulay kay napildi ko sa una. Pero kung nagtuon, kung tan-aw nato, halos tanang successful nga tao napildi usa bago midaog. Busa kung naa kay sayop sa una, kung naa kay negosyo nga wala ni work, kung naa kay oportunidad nga wala nimo nadayon, pasaylua ang imong kaugalingon. Kay basin ang imong breakthrough naa sa sunod nga opportunity nga imong sulayan. Ang importante, dili kung pila ka bisis ka napildi. Ang importante, kung pila ka bisis ka ni bangon. Busa karon, kung naay mo'y makita nga maayong oportunidad, parehaan ng negosyo nga among gi-share, ayaw dayon huna-huna nga inyong kapakyasan sa una. Hinunua, sultihi inyong kaugalingon. Nasayop ko sa una, pero karon mas dagan ako nakatunan. Napildi ko sa una, pero karon mas andam nako. Kay basin kini ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo para sa inyong sunod nga chapter sa kinabuhi. Busa hinumdumi, pasaylua ang imong kaugalingon. Bangon pag-usab ug salay pag-usab. Kay usahay ang kalampusan
naa lang di ay sa sunod nga lakang nga imong buhaton. Daghang salamat pa parts, maraming salamat sa inyo nga paglantaw sa maong video ug comment. I love this para makita nako nga nilantaw jud ka diri sa maong video. Maraming salamat Papa Art. See you tomorrow sa lain pud nato nga video. Bye-bye.